karon tawag ining atong abrihan ang panahon pinaagi sa inyong mga clarifications, mga gitawag og pangutana. Okay? So naatay siguro mga 10 minutes siguro nato nga kuan nga gitawag og question and answer. Sir, palihog ko kung kinsa tong itaas lang ang kamot kay para or i-unmute ninyo ang inyong tawag ining kuan, ang inyong audio. Sige. Unang pangutana. Eh kung di daw mangutana daw ka payon na nakasabot na nagwa kasabot. Okay. Sige si Sir Ako, sir. Sige Sir Jorami. Sige, question sir. Maayong gabi. Maayong gabi sir. Question ako kining ang church o religion parehas ra ba, sir? Okay. Sa ato ang gitawag og pagtuo, ang simbahan mao na siya ang living religion. Ngano man kay ang religion is a system of faith and worship. Sistema na sa gitawag og pagtuo og gitawag og pagsimba. So, dinha sa maong gitawag og simbahan, musakuan pa na sa sir ba mura og synonymous ba? Nga dili pwede nga motawag ang simbahan nga di na relihiyon. Ang relihiyon mao nang simbahan, ang simbahan mao nang gitawag og relihiyon kay dinha. Sir, paki-unmute ko sa kuan. Unmute. Okay. So, kay dinha sa gitawag og simbahan, diha gi-practice ang religion. Religion ang atong pagtuo, ang atong pagsimba, ang atong relasyon dito sa Dios. So, ang simbahan mao ang kung sa kuan pa na ba, siya ang nagbitbit anang maong gitawag og relihiyon. So kung ato ang tan-awon, kung sa ato apang kuan, ato apang lawas pa, ang relihiyon mao na ang ato ang pagkatao, ang ato ang tawag anang gitawag og simbahan is kining ato ang gitawag og lawas. So di gid pwede mabulag ang relihiyon og ang maong gitawag simbahan. So pwede pala to ingnon nga ang relihiyon mo ang simbahan mo ang relihiyon. Murag vice versa lang na siya. Yes sir. Yes sir. Ang ano maning mga kuan lagi kining mga born again sir nga labi na ni kining Assembly of God kay kini kang parham. Mingon man sila nga dili daw sila relihiyon. Lupig pay tawag adang hugaw nila standing. Kay napay puno klaro pa. Oh. Kasagaran sa akong kaistorya mga born again moingon sila dili daw sila relihiyon, usar lang daw sila kapundok sa Ginoo nga gitukod sa Ginoo. Man akong gingon sir nga wa sila kalainan sa hugaw standing. Pundok man sa pudto, pwede man to relihiyon. Mali na ako kung moingon po ko sa sa atua sir, ang atuang pundok kay ang Dios man ang nagtawag, ang Dios man ang nagtukod ani, sa mao ni ang perfect religion. Kay naa dinhi ang sistema nga gitudlo sa Dios mismo nga mao isarang makaluwas nato. So sa ilaha kay di mas la relihiyon, kinsa ang sistema ilang gisunod? Sistema silang pastor, manluluwas ba ilang pastor? Dili mo na nga moingon na sila nga ang relihiyon dili makaluwas. Ngano man kay ang sistema nga ilang gisunod, sistema man silang pastor, dili man sistema sa manluluwas. Sa atua, ngano makaluwas ang atong relihiyon tungod kay ang sistema nga atong ginasunod, ang pagtuo nga iyang gitudlo gibilin ni ining maong gitawag simbahan na aron ato ang sundon ug aron tasarang tanga maluwas ta. Sige sir. Mo ingon lagi ko sa laha nga kung dili mo relihiyon o dili day mo kang Kristo, dili mo sa Dios. Kay si Kristo nagtukod man og relihiyon. So tubag nila sir. Di man ginamangkon. Di lagi sa Ginoo lang sa Ginoo jud kuno daw sila. Ani. Kung mingon sila nga ang relihiyon, dili sila tawag ang relihiyon, tabla ra nga ilang gidinay ang Kristo. Nga naman kasi Kristo ang founder sa religion. Kung sa matong religion, Kristyanidad. Kung sa may pangalan sa mong Kristyanidad, Romano Katolikong simbahan. So kung maingon sila nga di sila relihiyon, ilang giinsulto si Kristo. Ilang gidinay si Kristo. Ikaduha, ilang gilimod ang pundok nga gitukod ni Kristo. Di ba ingon ni Kristo ang nagdawat ninyo, nagdawat sa nagpadala kanako San Lucas 10:16. Ang nagsalikway ninyo, nagsalikway nako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. So kung atuan ang isalikway o ilan ang isalikway ng hierarkiya
nagibili ni Kristo sa kalibutan aron mo mo preserve mo guard sa depositum fidei. Mahitabuan na ilang giinsulto si Ginoong Jesucristo. Ikatulo, kung di sila relihiyon, unsa na sila negosyo. Duha ra man na relihiyon ra nagnegosyo. Mo lagi akong ipangutana sa kanila kung dili mo relihiyon, unsa may nakasuwat dito sa SIC registration ninyo, business o religion? Adi, nindot na dili pod mo tubag. Nindot na sir kung imuha ang kuting kayon ang ilahang SEC registration. Kaya ang naa sa ilang SEC registration is they are tawag aning corporate body, corporation. So, ang question po na po mo sila ha, asa naman po na mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtukod og korporasyon? Wala. Di ba? Okay. Napa sir? Napay pangutana? Sa uban na po usa. Okay, sige. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.